Hello. Hello Philippines, hello world. Welcome now to my YouTube channel, Romeo Labaos. So we are now hiking, no, from Pier 1 to Kalubian. Gihangak mi, kapuyay magbaktas. Makasulay kapuyay magbaktas. Ninduton maligog dagat sa Pier 1 pero kakapuy magbaktas. So gets mo, ang kasama ko may dalang gitar. Nagkantahan kami doon sa Pier 1. Pero sad to say, nagbaktas mi. Namurta nga mong ilong, samot mig kamaot. Bahalag maot, basta okay ang lawas, himsog kanunay. Nikatawa akong kauban. Grabe minaktasay. Arang layo ah. Okay. Malipayon kami nagbaktas mga kasulig. Ay, mga tao with kids, no? Kapit kami moabot sa Kalubian City. So nakita na mo aduna kami driver nga among interviewon. So diara naka-yellow siya og jacket. Ambot kinsay pangalan nimo tay? Mutay. Ikaw ba si Amutay? O siya si Amutay. O diyan na kami, niabot na kami sa Kalubian City. Okay, nagbaktas kami no, gikapoy na mungurot ang among ilong. Mabuti pa ni nga akong kauban kay na face mask pero ako wala gajud. So doon na po kami interviewon. Usa siya ka miyembro sa senior citizen tay. Unsa gibati nimo tay nining panahon na tay? Wala. Okay, wala daw. Yes, God is good all the time. He's always alive. He's always in good health. So that is good, no? So we are still hiking, going to our destination. So alam mo na, kahit malayo, we are just enjoying ourselves. So meron kami isang maganda na interview namin ngayon. Anong pangalan mo? Ayaw, umiwas siya eh. Ayaw niya magpa-interview. Nako naman talaga, bakit ang mga tao tayo hindi magpa-interview? Nahirapan na kami sa pagtatagalog eh. Tingnan mo yung mga ilong namin. Okay, nandito na ako sa aking nanay. Palasyo ng nanay ko dyan. Nanay Basyon! Shout out Nanay Basyon! 1 million views ha kay nani. Gikapoy mi og baktas. Dalimang ka from Pier 1 to Kalubian City. Niabot na mi diri. Ari ko kay producer. O nay daghanay taw ni pulis ito nagsigang mga ilong. Okay, ang mga pulis, shout out sa mga pulis na nagbantay sa Pier 1. Tayo, ba? Ay, sorry. Pare. Na? Okay. Nay, ato sa minay. Okay, grabe yung pagbaktas na mo sa kalibutan. O gado namin interviewon o sa Kabyuda de Amores. Dam, mo sa gibati ni mo na ning kahaponon. Saban. Kuliray. Grabe yung malikas man. Matadili siya andam sa pag-interview. Yes, ano ni bata ningon sa hi sir. So, okay. We are just keep on hiking, going to our destination, to our place, to our home. So, nandito yun si pare. How's your afternoon now? Okay kayo? Okay kayo? Baktas gihapon me. Grabe ang among sakripisyo karon. Namurot na among ilong sa sigig baktas. Saan po na among balay nga grabe man kalayo. Mura mag-isa ka kalbaryo. Noy bibot. Noy nakoy pangutana noy. Nganong nagdala man ka og gulay? Unsa ang importante sa gulay sa lawas sa tao noy? Ay, kini makaayo ni sa lawas sa tao ni. Okay, ingon niya ang gulay nga talong makaayo sa lawas sa tao. Unsa may sustansya nga makuha ni ana noy? Ambot unsay sustansya ani basta kay lami ni makaayo ni sa lawas. Okay, mga kasulig shout out ang talong. Makaayo daw.
Sa lawas sa to. Oh, adiyan po na akong amigo nga sige og palit og Sprite. Ngano ni palit mag Sprite migo? Unsa man na? Mo na ni gapon. Okay kay. Namurot ang among ilong. Sa sige og baktas. Pare ana ka pare. Og nakabot na mi. Salamat kayo mga kasulig. Bye-bye.